minutes later. Isa. Stop, tapangon dun. Tutag Floating Cottage. Ligo tayo ito ba? Abot si Boss Lloyd ikan Japan. Ano ba? A few inches later. At ay dugay-dugay na po ng panahon ba nga watan ninyo nagkatapok-tapok. Lagi. Pero nitsa at mundo sa ako si Komodo nga mula dito sila sa resort. Oh, abot lang ta basig moagi sila. Sige. 12 seconds later. Sila dumaok mundo. Good. Ato na ta. Ta. Uy, Komodo oh. Uy, ato na ta. Ta. Chok. Chok, musta? Ay, musta naman ka Komodo, pangit mong gihapon ka karon. Ikaw mong ganit, pangit gihapon. Puyo mo. Bunan ana mo. Ngadto daw tag kaning Floating Cottage di maabot na to si Boss Lloyd gikan Japan. Mata, ato na to. 12 seconds later. A few moments later. Nya, magunsa man ta diri ron? Wato-wato na to si Boss Lloyd di maabot ra gito. Sige. 346 minutes later. Wow! Ninja. Maraming nilaan na pagsubok para sa aking pinusok. Mga walang kwenta na panusok. Lahat sila sa akin ay Bus. Bali no. Wa man ka nag-ingon daan. Ulawan man ta anak. Am karon. Manglag ta ron. Adto ta dito sa akong resort. Kay dugay-dugay na ako wala ka. Tanaw dito kasi nalain na to dito. Ako sa pakita. Ta. Sama ni boss. Baktas ako. Bakit sa kay di man ni Wonder? Wonder mo gud na. Suslita na diha. Kini? Oh. Ay, Dano. di man gyud ni ako agad. Sige na. Bulit ka kasi magbong ka na. 2,000 years later. Oh, yun na ta. Matatakman sila. Ipipi daw. Si boss oy, sirbato. Buhag motor oy. Yawag big bike. Boss. Oy. Oy! Mana na may daya karon? Sama ni boss. Piston. Kada ispada ni dai. Oy, basta mo niya. Words. Ligo na kanyo ron na. Oy! Sa akong kuwan. Okay na akong 100 dagat. Mira. Mahimo nagdagat, mahimo po na swimming pool. Ikaw na mo yung swimming pool. Nakson karon boss. Lindot mo na yung imong area, boss. Kini ako aning resorts. Hoy. Isay mo ha ako amin ni diri. Imo din ni diri, boss. Sabi na kog imuhan ni diri boss. Sana manglakam na ta. Hamon ka boss. Ingon ka iman eh, baka akon di ka ha. Karon lang mo ha. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko. Yan, di ka na naiya sa ginawa mong iyan. Biro. Gigulata sila. Uy, janitor ako dre. Mahilak sa ko. Bisa. Ano ka pengen dun? Tutag resort. Bisa, asam ka pengen.
Kaya ano ka paingon ron? Tag-short, maligo tayo ito. Maabot, bus lagi. Kaya ano ka paingon ron? Tag-short, maligo tayo ito. Maabot, bus lagi. Sayos, dumako ko. Ha? Dito na yan. Oh. Uy, Chok! Chok! Bus, bali man yung Ano video ka? Gop. Saan ni boss? Bakit ako? Dugay ni mo. Right. Boss, saan man yung bakit ako? Bakit sa akin, hindi mo ni Mandar. Publukot naman na dito. Pero Mandar. Mandar din. Sakay. Nagkatawa. Matataman sila. Ikiti daw. Ha? Hotdog. Bus-buso. Bus-buso. Gusto yung sirbato? Wapong motor. Bus-buso. Bus-bus. Jaga na pinalampan. Tay, lindot na diri boss. Atoy. Boss, lindot na diri ako. Lindot na imong gusto. Yeah, words, bus. Huy! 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 Sam, intro na to. Sa imong hagawa man ni. Guys! Ay, imuha din ni dire boss. Atad! Bus, kama ka, bus. Bus, kama. Yawa. Bus, kama ka, bus. Ay, katawa. Ay, kulata. Ay, kulata sila. Janitor ako dre. Onya. Ay, hindi rayo. What's up mga bisya? Salamat na kay inyo ning gihuman nga video. Ug salamat po din sa suporta. Ug sa mga wala pa ito sa among video no, naa sa among YouTube channel Binisihan ni Vines. So, mo to no mag-shoutout taron. Shoutout ang Charles Trusa, shoutout ang Clifford Chempo, shoutout ang Uselo, Pulintan, shoutout ang An-An, shoutout. So, shoutout po kang Daisy Joy, shoutout kang Rialin, Ulimitan nyo, Dumanon, shoutout kang Hergelin Tubiano, og shoutout kang Dave Christian Lanya Bernel, og shoutout kang Mariel Libario Salvidar, og shoutout po sa akong uyab no. Shoutout ko, shoutout ko sa uyab. Shoutout. At na ikaw kang taong kagalingon. So Marco no, shoutout po sa atong 224 subscribers. So, tira taman ako kamay nga video mo kanti 2 hours lang nag-video. So, tira taman. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para update sa among mga kabuang video. Binisihan ni Vines ang ating service to happiness.